Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Angelica, 15 anyos, taga Cantipla, Bukirang Bahin sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong amahan. Medyo wa may magkasinabot sa mga unang anak ni Papa, kay anak manggod ko ni Papa sa ikaduhan niyang asawa. Adun niya hisabtan, sugdon ko sa pagminyo nilang mama o papa nako. Ingan ini ang mga panghitabo. Sigurado kang pakaslan ko ni mo, Anton? O Mercedes, pagkasalta, biyudo na ko. Mao nga mahimo na kong magminyo pag-usab. Pero ang upat ni mo ka mga anak, masugot ka sila? Wa sila'y mahimo. Desisyon ko ni. Kaya gusto kong magminyo pag-usab kay wa nang ilang inahan. Pero mahadlok man kong magubota, Antonio. Basin magtuong imong mga anak nga kayotaan mo lang ang akong giapas. Gubot yun kaayo na kung motipon ako sa inyong pamilya. Kung mo na imong gikabalakan nga matipon sa akong mga anak, o maglain ta. Maglain ta o tagaan ti kag usa ka hektarya isip bugay ko ninyo. Unsa? 11 ka hektarya ka ng akong yuta. Maong imo ng usa ka hektarya kung maminyo na ta. Musugot ka ang imong mga anak-anak? Wala lagi sila'y mahimo. Kay buhi pa ko. Ako ka na yutaa. Antonio! Oh, ganong gipatapok ko mo pa? Gipatawag ko kamong upat ko ka mga anak, Rick. Kay ipahibaw ko ninyo nga magminyo na ko pag-usab. Magpakasal ko usab. Ha? Sa'y magminyo, gug ka pa. Ilisa na ni mo sa mama? Clarice, anak, patay na ang inyong inahan. Natural lang nga mangita gyud ko og laing asawa. Oh, di mi masugot ana oy nga magminyo kag usab pa. Clarice. Ingon ba yagin mi nimo ha? Nga di mi gusto nga magminyo kapag usab. Nga dili nimo ilisa si mama. Anak, sabta ko ninyo. Kay maay man og tiguang na gyud ko nga giango-ango nga di na makahimo. May mga panginahanglan sab ko. O gusto ko nga may ikauban sa akong katiguangon. Oh. Pwede naman ka mag-uyab-uyab pa. Ayaw na pagkasal. Pagkasadon ko ninyo. Anpersab ka na sa babae nga akong gikarelasyon karon. Tiguang na ko nga magbinuang og babae. May nahitabo na namo og kinahanglan nga manubag ko. O pahibaw unta mo, nga hatagan ko usa ka hektarya sa atong yuta ang akong pangasaunon. Isip, bugay ko niya sa among pagpakasal. Unsa? Pa, di mi mo sugot anak pa. Ora, di ba mo sugot na pa ko eh. Yuta ba yung duha ni aning mama na? Mao kanay akong desisyon. O final na ang akong desisyon. Pa. Unya, may sugot ang imong mga anak na magpakasal ta? Wa gyud. Unya? Wa sila mahimo. Desisyon ako ni. Ug supak silang taga-antika og usa ka hektaryang yuta isip po kay. Uy, unya. Basta, ipadayon tang atong kasal o ang atong kasabutan. Dili makababag ang ako mga anak sa akong tinguha nga pakaslan ka, Mercedes. Magpakasal ta, bisan way usa sa akong mga anak nga mutambong. Antonio. Nagtuman gyud si Papa nga pakaslan niya ang akong mama o gitagaan niya ang akong mama og usa ka hektaryang yuta gikan sa 11 ka hektarya niyang yuta isip bugay kang mama og nagpakasal sila. Di gyud maayo ang relasyon ni mama og sa mga unang anak ni Papa. Naglain sila sa pagpuyo og hangtod nga natawo ko og gipatawag usab ni Papa ang una niyang mga anak pagkatawo na nako. Unya, Nagpatawag ba sabi mo pa?
Bitaw pa. Ug nganong niapil na yung imong asawa sa tug paragtapok? Tuhod kay asawa ko na siya. Og respetuhi ka na, Clarice. Respetuhi. Sugdi na pa kung unsa ning sabuta oy kay may lakaw pa ko. Nasayon magid kamo nga natawo ng inyong igsuon sa laing inahan. Ang among anak ni Mercedes, nga si Angelica, nga iyang gikugos. Nya, Kay may igsuon naman gid mo sa laing inahan, ug samtang buhi pa ko, bahinon ko na lang daan ang akong yuta. Oh, maayo na pa. Hindi ta. di manggod kay imuha ra ng yuta pa. Inyo man ang mama. May parte bayaan ng yuta nga si mama ang nagpalit. Sayod gyud ming inyong mga anak-anak. Mao nga tarunga gyud as pagbahin. Nga dili mi madihado nga imong mga anak nga porsoso sa unang asawa nimo. Nga usa sa naning kamot nga makayuta ang atong pamilya. Sampid lang baya ni sila. Hilom ng baba ni mo, Clarice! Oh, Bisan usaon pa ni mo! Asawag anak ko na sila si Mercedes ug Angelica. Ug igsuon mo si Angelica. Igol ta ng sakitay sulti, be. Magbahay na tarong sa yuta. Eh, may gusto ni Papa. Ano yun lang? Ako sa suggestion ay. Upat naming anak ni mo sa unang asawa niyo pa. O ikalima si Angelica. Bahino na itong ikalima ang itong yuta. og iapil tong usa ka hektarya nga imong gihatag aning Mercedes pa ha. Unsa? Pasensya ka na sa akong mga anak. Ilabi na kang Clarice. Kay siya manggid to'y dakong supak ko nga magminyo ko pag-usap. Unya, unsaon man nato ana ha? Nga kuhaon man nilang gihatag mo na akong bugay nga yuta sa atong kasal. Iapil man nila sa pagbahin. Ayaw kabalakan ni Ana. Kay may kasulatan na taana nga bugay ko kana nimo kanang usa ka hektaryang yuta. Mao nga di na sila magkahilabot ni Ana. Unya, unsaon man na pagpaagi ang bahay ni Angelica? Ako na mo pirma alang kang Angelica. Kay masuso pa man ni siya. Antonio, Ayaw nakabalaka. Supak man lang ako mga anak nimo. Apan ni Arco, alang ninyo ni Angelica. salamat Antonio. Oh, ganong hiya ka, Clarice? Nagsusi ko sa atong yuta pa. Kay nagplano mi man nagsuon nga ipabuak-buak na ni namo og patituluhan. Kay deklarasyon pa man ni. Apan dili man di ini matituluhan kay under ni sa CCPL nga yuta. Kun kanang Central Cebu Protective Landscape nga yuta. Ug di ba nga 11 hectares man ni tanan? Apan nga nung 25,000 square meters raman ang lot area ani dinis deklarasyon. Years old na ko karon og 79 years old na akong papa. Nabalakan ako kung simbak ko unsay mahitabo ni papa. Samot unya mi kagubot ani ni taa. Maong samtang buhay pa unta si papa, gusto ko mahibaw sa klaro nga kahimtang aning yutaa og sa akong katungod. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, unsi ka hektarya tanan ang yuta ni papa? Deklarasyon ray naa namo kay dili ko no kini matituluhang yutaa kay under sa CCPL. Unsa may ipasabot ang CCPL nga yuta og ang among katungod? Ikaduha pangutana, sa akong nibawaan, unsi ka hektarya kini iyang yuta. Apan nganong sa deklarasyon, 25,000 square meters naman ang lot area ini. Dako ba ang gasto kung among ipabutang sa deklarasyon nga unsi ka hektarya gyud ning yuta? Mga pila man sad ka ang buhisan matag tuig. Ikatulong pangutana, ang deklarasyon ining yuta nakapangan ni papa og gibahin-bahin na ni papa namong 5 ka man nagsuon niadtong pagkatao pa nako. Si papa ang nagpirma sa akong bahin.
Kung simbak ko mawa si Papa, posible ba nga mabawi sa iyang mga anak ang akong bahin o ang usa ka ektarya nga gihatag ni Papa kang mama isip bugay sa ilang kasal? Ikaw pa to katapusang pangutana. Samok kaayo ng yutaa, kay wa makauyon ang upat ka mga anak ni Papa sa una niyang asawa nga nagminyo si Papa kang mama. Kung amo kining ipabuak-buak karon samtang buhi pa si Papa, dako ba gasto? Kung ibaligya na ko ang akong bahin, pwede ba? Unsa may pamaagi? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angelica. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og kauban of course ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, mga personal nga mga problema, mga emotional na to nga mga problems. Hala, ipadala na inyong suwat no sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain yun ning og klase-klaseng pamaagi yun ni guys. Kung unsaon nato pagpadala ang inyong mga suwat. Mga suliran diri namo ang amo ang gihangyo, palihog lang. Kumplituhon na to ang mga detalye kay para makibaw mi sa mga hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana og mga problema kay ganahan man mi nga mas klaro pud amo ang mahatag nga tambag ug tubag anang inyong mga pangutana. Nagpasalamat mig maayo og dako sa tanan natong mga letter senders no. Katong mga napaminaw na sa nakapaminaw na, very good. Pero ang katong mga wala pa, paabot gamay ha, di man luod, di ma-hurt. Ayaw, bawal ang negative guys. Kay, ato pa nang gilinya ha, daghan gud ha, buyag jud. Mapasalamaton mi sa mga madawat natong mga suwat matag adlaw, first come first serve basis, mangyud good ni no, nya nagsalimuang in town. Ang ato ang scriptwriter ug pili no, muna kay mas kung klaro, mas dali no, mas mahimuan nato gyud og sakto nga script. Ang inyong mga pangutana, inyong mga tambag, inyong mga suliran. Of course, guys, please follow and like me on Facebook og ako ang Twitter og Instagram account is Attorney Elaine. Para magkita-kita punta. Please like and follow pod kini ang akong suliran official writers page. Okay? Letter sender na to karong adlaw taga Kantipla, Cebu City. Gipadani niya sa ato ang official writers page no sa kini ang akong suliran. Nindot ni iyahang kabahin ni sa yuta no sa iyahang papa nga gibahin-bahin ko no sa iyahang 5 ka anak ug apil siya. Pero naamang goy mga panghitabo kay na byudo naman ning iyahang papa unya naa siya'y 4 ka anak sa una sa iyahang asawa nga wa ni uyo ng iyahang mga anak nga magminyo siyag usab. Si papa naay 11 hectares kuno nga yuta ug nakuhaan kinig usa ka hektarya kay ini man iya maninggi bugay kuno ngadto sa iyahang mama. Pero katong nataw na siya napagdesisyonan kuno sa iyahang papa nga bahino na no ang yuta ngadto sa iyang anak, nagkagubot ang iyahang mga anak kay kuhaon lagi kuno nila ang yuta nga tuwa kuno sa iyahang mama. Sumo ni medyo gubot na ni kay 15 years old man siya ron, unya 17 na iyang papa. Tax declaration ang kanang yuta. Okay. Una niyang pangutana, 11 ka hektarya, tanan ang yuta ni Papa. Tax declaration ang naa nila. Kay dili matitulohan under man sa CCPL. Unsa may buot anang pasabot anang yuta nga anang CCPL nga yuta ug ang ilaha kunon nga katungod. Okay, kanang CCPL no, under na siya sa comprehensive na program nga diin ang grant ana ngadto na siya sa government. Di man sa ingon nga dili na siya mapatituluhan kay pwede man na ninyo mapakuha og exemption. But that is also enough nga pwede as proof of ownership ninyo ug sa imuhang papa nga pwede na siya mapasa ngadto sa mga anak. No?
no? So kamo kay 11 ka hectares man na siya unya 5 man mo kabuok, pwede na ninyo ma-divide among yourselves kung ugaling mawala na ang inyong papa. Ikaduhang pangutana, sa iyang nahibaw-an 11 ka hectares kining iyahang yuta apan nganong sa deklarasyon 25,000 square meters raman ang lot area ani. Dako ba ang gasto kung ipabutang sa deklarasyon nga 11 ka hektarya gyud ning yuta? Pila man sad kaha ang buhisan matag tuig. Okay, dili na ingon anak kasayon nga kung gusto ka ibutag 11 ug himo na ton 2020. Dili na siya. Ang atong basihan ana kung unsay nakabutang gud sa legal nga dokumento nga gi-issue sa atong gobyerno. Basi nagtuo lang mong 11 hectares unya 2.5 hectares ra day ng inyong yuta. Palihog kuno og susi or gusto ka ipa-survey og tarong para maklaro. Kung pananglitan sa survey 11 hectares gyud kana pwede na to ipa-change kay naaman tay legal nga basihan sigun sa survey plan, no? Or subdivision plan, no? Pero ug wala gani dan dili gyud pwede. Ikatulong pangutana, ang deklarasyon aning yutaan nakapanga ni papa ug gibahin-bahin na ni papa namong 5 ka man nag-igsuon ni adtong pagkatawo pa nako. Si papa ang nagpirma sa ako ang bahin. Kung simba ko mawala si papa, posible ba nga mabawi sa iyang anak ang akong bahin ug ang 1 ka hektarya nga gihatag ni papa kang mama isip bugay sa ilahang kasal? Okay, the proper way gud untaan na is gidonate sa imuhang papa ang 1 hectare ngadto sa imuhang mama or gibaligya para mapunta na niya. Unya, mag-execute na lang pod siya og deed of donation kay samtang buhi pa siya, madispatchar na niya para di na mo mag-away-away inig kamatay niya nga magpatakag ang kunay may pagmahapsay na lang na nga buhi pa siya. Mag-deed of donation na lang siya kay maura man pod na ang buhisan nato nga bayranan 6% man fixed man na, no? So ingon ana na lang. Ikaupat og katapusan, samo kaayo ning yutaa maugyod basta yuta, no? So sibaw gyud ta ana, sige lang mag-away mawa ato ang pagkamanag-igsuon og kadugo lagi. Samo kay ning yutaa, why maka uyon kay wala makauyon ang 4 ka mga anak ni papa sa una niyang asawa nga nagminyo si papa kang mama. Kung amo kining ipabuak-buak karon samtang buhi pa si papa, dako ba gasto? Kung ibaligya na ko akong bahin, pwede ba? Unsa may pamaagi? Okay, una sa tanan, mabaligya ra na nimo imuhang bahin kung naa nagyud ang official nga dokumento nga magpamatuod nga imuha nagyud na ang yuta. Like I said, 2 ways samtang buhi pa imuhang papa, donation ang usa or deed of sale ang ikaduha. Either ana mo gyud nay mahimong pamaagi para mabuak-buak na ang yuta samtang buhi pa imong papa. Kay kung mamatay na imuhang papa, mag-extrajudicial settlement of estate mo. Kanang wa gyud mo nagkasinabot, makuyawan ko nga basin di na hinuon mo magkahusay, magkabahin-bahin kay mag-away-away na ang mga manag-igsuon. So mas may pa ang ako ang advice samtang buhi pa imuhang papa, mo execute na siyag dokumento para mabahin-bahin na gyud na ang yuta. Siya'y magbuot, way makadiktar niya kung kang kinsa niya ihatag ang kanang yuta. Labi na nga gi-equal ramang gyud na niya, di gyud po na pwede mahimong ma-invalid ang donation ngadto sa inyo kung siya mo execute. Okay? Kaning yuta gyud no, mao gyud ni usahay ko sa away sa mga pamilya. Bati kayo pamalandungon pero mao gyud nay mga mahitabo, no? Ato gyud unta nang likaya, no? Dili man gud nato madugta man tayo, ta man tapadong tanan ngano maghinakog man ta, no? Hatagan pod nato naghigayon na, no? Mga half brother nato or half sister nato sama aning Angelica kay ba man pud na sila isa, no? Na anak man panahimo pud na silang anak, kadugo man pud na ninyo nganong di man ninyo hatagag bahin, di ba? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.